Hello guys, may buntag. Happy birthday sa mga nag-birthday karon, no? O salamat sa Ginoo kay adlaw nimo karon nga natawhan. Ayo kalimot sa pagpasalamat sa Ginoo dito sa mga nagtrabaho, no? So paningkamuting ang imong trabaho magampanan nimo sa private man o sa gobyerno aron nga i-bless ka sa Ginoo o ma-promote ka sa imong posisyon sa imong trabaho, no? Basta nagampo lang ka guys, imong gipangayo o imong gituuhan nga ang Ginoo mag-promote sa imong trabaho. Ayaw pagduha-duha guys sa imong pagampo. Tuohi gyud nga ang imong giampo matinuod. Kaya ang Ginoo dili magduha-duha paghatag sa mga nagkinahanglan o nagampo kaniya kanunay nga nagtuo gayud nga madawat niya. Maor guys, daghang salamat na yung pagtan-aw o mayong adlaw. Ang grasya sa Ginoo mga panalangin magabuhagay sa imong pamilya o opisina. God bless you. Thank you guys.